I wish nga itong oh. So beautiful. Duta kilay ay. Duta kilay. Duta kilay. Oh, where you? Where you? Where you? Tanaw dahil sa kamera. Ano dahil? Duta kilay sa mong beryo ay. Kagwapo. Guwapo kilay sa mong beryo nay. Beautiful beryo. Dala mo kay mangumpay pas nanay. Side view. Ria. Side view, side view. Day, wow ko day. Wow ko. Smile, I smile. Ako smile, video, smile. Ako sus naman ang smile. Ay, video. Hoy. Naibog ka niya? Ilis mo lugar. Ilis mo lugar. Ikaw po nat, dito ka sa haligi, pikas. Sugar. Ay, lopad. Lamayas.